Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. PS, love you. Ako di ay. Uy. Musakti ko. Di ay. Nakaligis mo. Patay! Ilom di ay. Mukong ka naman gani niya. Tingo pa gani niya. Ikaw na piro. Tanaw ka na. Tanaw kung unsa na yung tabo sa tubangan. Basing na doon na nag-aida diya. Sige na Kaya... Sekang, nakaway niyo Mo pa ka ni pagawas na mo. Usap ay pasahiro. Bukong pa yun. Nakaligis na yun. Wala. Uy, wak man. Saan naman pilaw? Noy! Wak man diri sa tubangan, Noy. Nakadagat tingali itong iro. Wak maligsi udayon kay... Kuan man. Nakabreak man din ka. Mau ba? Di. Sakay na balik diri. Noy. Bro, nakaligis kita na. Tuwasan na unta na to kay... Lain kita na, magtinga pa kayo. Luoy kita na. Mas luoy kung dugay pang mamatay. Miliko lagi kagbalik, Noy. Asa man ka? Wa may iro sa ilaw. Ako mga gili, wa man kayo naligsan, Noy. Wa man kayo maligsan kung mapadayon ka. Malit isagi. Ha? Nga naman. Kay dili ito maayo nga tilimadon. Itong nga iro nga kalit na milabang. Nagpasabot nga dunay di maayo nagpaabot to sunahan. Usa? Oy. Hindi kang panayong biyahe pa ing. Uni ako. Ulisin niyo, oy! Unsaon man ako pagpanlimos kung ato ko sa mo. Kawa, gabi mo. Kuang klaro, oy. Di ba nagkakwarta ni mo? Bayri ko. Ayaw ko niniway hato sa kong painan, bayri ko. Wala gitara tani. Ay, namukong raman ka, Noy. Mukong bitaw ka. Bitaw! Mukong lagi ka! Dayon, ubiyahe. Mukong na. Mga bayri ko ninyo. Butangi gyud. Wa pa gani may kwarta. Kabayad pa. Api kinakumaliksan ko kanina da. Maayo na lang kanit kay dali nga naka-break ni bus nga akong gisakyan pa ingon sa syudad. Pila pa ka oras una ko maabot sa syudad. Matog lang una ko aron. May igo kong gusto ko niya sa pagpamita ining kapuyan. Sa kailakan hinitiya din sa syudad. La, Ah, ato na ko la. uy, kasayo gud ni mong mulakaw. Asa ka man? Mangundok turog sayo. Wa bay may madayon kag biyahe ka biye kay nahadlok sinoy paing tungod adto nga mikalit og labang nga iro nga itom. Sige la, ato na ko. Og kuan day la, gyandama na natin kag painit. Nanay pandisal diha og init tubig na termos. Tay pa. Dili na lang ka mamahaw, ha? Sa karinderya na lang unya, la. Sige la. Akin la. Ay paghago-hago ha. City pretty ka na diha ha. Ay paghilom, oy! Siting Bye na. pretty. Isura na! Ay, Okay. bisag bugoy ning bataa pero manggihuna-hunaon kaayo. Bugoy alang sa uban apan buutan kaayo siya nga apo alang nako. Kunia pa lang unta si Ella. Kung buhi pa lang unta siya hangtod karon. Makita unta niya kung unsa nakadako og kagwapo ang iyang anak. Kunia ka pa lang unta. Nakasiguro kung natapos na gid unta sa iyang pagtuon karon si Piolo. Pasaylo ako kung wa ko makahimo sa pagpalampo sa imong anak.
Apan ipanikuro ko nimo nga gipadako ko siya nga usa ka buotang bata og matinabangon. Yay! Paghapit ak mula pa sa usa ka oras among sabot ni Noy Paingda. Paabot na turon ako sa ilang kapitan. Sikag kabayain na paspasan ako akong mga lakang be. Yahat pergidangat ni ana sa misiya. Mulihay ko. Wait! Clover! Na, mula! Natapilok. Agay, natapilok. Nakakilpo! Kasakit ay. Alang katumbahon ko. Oh, yeah, papsok! Nasaw ko ni mo. Wako madayon o katumba sa iyo ta, my love. Announce panuway. Kaduol na si mong naong sa kunaw. Pwedeng mo kiss? Clover! Ay, natiwas. Ang Clover! Angay. Nga nang gikalitan man ko ni mong buhi. Laing kay ko. Natapilok na gani ko. Unya human. Natapilok ko sa pagkukod ako. Di mo niya imo pati ko gibuhian. Grabe kay ka ba? Abi po lang kay babae ko bayaran. Ingnon lang ko ni mo nini sa pagtratar. Clover, di man sa ingon. Kuan lang. Bayaran na ba ako magabi ha, pero libre na ba ako kung ikaw na mo gamit na ako? Unsa? Tanan na. Hatod ko sa amo. Ang sakit ba ya kayong akong tiil? Hiluta ko ba? Huwag ako ba yung mabayad ni mo? Unsa? Ay, dali na ba? Alsahan ako og balik. Clover. Hatod na ko sa amo. Clover kaning kuan man good. Giga! Sayo ha! Kawa ba niyo mga delikadisa, oy? Mi alam mo sdan! Nasa ka diha? Oy, Clover! Hoy, sad ka! Okay. 10. Kung madol ka na mo 10, maklaro ginako kung unsa ka gamay ng bukto nimo. Unsa? Si Bugto ni Motin. Yapis ha? Ganyan, kani, ha? Oh, nawa, oh! Gawas ilaga mo gani, ano, oh, nawa, oh! Sa sahong, pati ka? Tinuod 10? Makadaw ka na ko 10? Sige ko kaalsag para sa gym! Hambugero! Taba ka diha! Daot man gani kayo ka? Pero kusgan! Daot ako tanaw pero pulos ni masol ang akong lawas! Ay, mao ba 10? Sige ko no 10. Dali. Alsaha ko no ni si Clover kung makadaw ba ka. Sa'yo na! Dali. Ay, pagsagit doon dire. Ay, dili ko! Taysaw! Huwag ka na mong pangutanan ako! Sige. Dili ko! Ay, kung may ngumusagot ko! Kadaw tinudo. Tin! Ayaw ba? Ibutang ko ba? Kanaong lagi pero kanang Thomas ginawa ni mo! Ibutang sa ko! Ibutang ko kay mabungkag unya ka potensyan! Di lagi. Kusgan lagi na siya. Ingon siya. Di ni batin? Di batin? Oo, bitaw! Kusgan. Kaya ka rin ako, oy, Clover! Dili lagi ko ni mo kaya! Nagkurog na ka o klaro kayo! Kurog ka na. Ay, wala magkurog. 10, kanay. Ihato na sa ilahatin. Aron nga, mahibaw na si Clover nga kaya kay ni mo siya. Sige na. Ito din ka sa inyo, Clover! Dili lagi ko masagot! Yala! Ay, dili ko ni mo ay! Si Piolo ang ako! Yala! I love you, Piolo! Hay! Kinibayhana. Sorry, Clover. Pero dili ko easy boy. Samot na hinoon ko kalangay da. Sus! Ato na ko. Mao ba ka ni dinhi ang akong gilakuan? Ingon man tong babae kanina nga ani ko dinhi mga tong og sakyanan. Kikutom na ra ba ko da? Mukhaon na lang tingali ko daan. Maiko kong inikabot ako dito sa kainan ni Anhing Liha. Mao pa ako ikaon. May kananan sa atbang ay. Mayo tingali na diha kay daghan man ang nangaon. Mula bang ko,
Ay! Akong bag! Ibalik ang akong bag! Tabang! Pili lang dia magsudan dia. Ha? Yo, Leo. Kinila ko larang. Lamigin lang sabaw ako. Sabaw. Linatan lang ako. Mga makapangayo tag ko ng daghang sabaw. May nun. Gay ko palihog din ng linat ang baka. Palihog. Gini. Ano yung kinaglamig? Kining usara gid ang ako day. Lamat. Ay. Narisingkit. Snatch na tingalin ay. Nadaggan mo yung milabang snatch yun, no? Uy, mauna gine. Kop tinoy oh. Ha? Kainit pa ni. Lahos na lang tuno lang ko. Asam ka? Tabangan ako ang babae doy. Ha? Hoy! You know! Ambi na! Ibalik ang akong bag, maluhoy ka! Nahadiang ako mga importanteng mga documents! Maong ambi na! Kakusog di midagan og milabang sa atbang. Wala mahadlo ka maliksan siya. Ambi na ang akong bag! Ha! Hoy! Hunong! Hunong ba? Ha! Kikapoy ako ha! Gigutom para bago! Kaya wakon pamahaw! Hunong ba? Di ka mahunong? Bihi? Ambakan, bi! Amawa ni Boy! Buhay ng bag! Kung di ka gusto nga akong subagon! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!